sa pagbukas unya sa klase sa Agosto. Makauban nato karong buntaga makapuso ang presidente sa Alliance of Concerned Teachers Region 7 Union, si Mrs. Antonia Lim. Good morning, Ma'am Lim. Good morning. Yes, ma'am. Good morning sa tanan nga mga naminaw or nananaw karon sa GMA. Daghang salamat, ma'am, sa pagsanong sa among imbitasyon sa habig ninyo nga mga magtutudlo labi na ubos sa inyong organisasyon sa ACT, Alliance of Concerned Teachers. Andam na ba mo sa opening sa classes? Sa pagkakaroon murag dili pag yun. Una, ang kining safety sa mga teachers. So usa ka na gyud sa problema sa mga teachers, labi na nga mahal kaayo ang pagpatambal. Nya ikaduha sa isod kaayo kung infected ka sa COVID kay i-isolate gyud ka sa imong pamilya. Apan sa pamahayag, ma'am, labi na ni Secretary Liling Briones nga wa may face-to-face nga klase mahitabo online ra gyud ning atong pamaagi karong tuiga karon nga school year bali. Do you think andam sab ang sektor sa mga teachers nini atong mga kabag-uhan nga implementar? Dili pag yun. Dili pag yun siya andam gumikan kay kasagaran sa mga teachers. Although naay mga laptop pero dili sila mga high-end o dili gyud sila kakaya, dili pa siya kakaya sa mga online nga mga activities. Kasagaran sa mga teachers nga gigamit kini lang ordinaryo nga laptop na mga behind na kaayo, dili upgraded. Nya ikaduha sad ang atong internet connection hinay kaayo. Naay mga lugar nga wala gani internet connection. Naay mga estudyante nga kasagaran nila wala gani kining mga gadget intended for online na klase. Nya ikaduha sad ang mga teachers dili pa kaayo well versed sa mga online nga mga activity labi na sa pagtudlo sa online. Unya wala pa sad mi training kung unsay among pamaagi sa pagtudlo online sa mga bata. Karong opening sa classes sa 2020-2021. So in short, dili gyud ready ang DepEd para mag-implement sa online teaching. Unsa may tabo ani, ma'am? Wala man kunoy face-to-face nga classes gyud mahitabo, pero kamo nga mga teachers required ba nga mo report sab sa eskwelahan po panagsa or work from home ba pud mo? Bisan pa og naa ang social distancing sa mga bata namo kay ang sakyanan. Hopefully naanay mga sakyanan, mga PUJ sa August. Pero bisan pa og naay sakyanan, dili gihapon ta maka-assure nga ang atong mga estudyante dili mataptan sa COVID kay lain-lain baya ang pasahero. Kunya kasagaran sa mga eskwelahan walay mga nurses. Magdepende lang kay nara sa division. Nya ikaduha na ay mga eskwelahan nga kuwangan og CR. Ang ang wash area. Ang kining mga alcohol or mga sabon. Hopefully i-provide sa mga eskwelahan. So kung masakit pananglitan ang teacher or ang estudyante, wala ko'y assurance ang DepEd na muhatag o financial assistance. Coming from you, Ma'am Antonia, isip usa ka teacher, unsa joy kalainan ani ron kaning atong umaabot nga school year sa miagi? Unsa po'y pamaagi nga imong buhaton, ma'am, aron maingon tampunga nga murag makakat-on gyud ang imong mga students online? Sa pagkakaroon wala gyud ko'y wala ko'y idea unsa nga makakat-on gyud sila online labi na ang akong gihandulan math. Nya grade 9 nga math. Maglisod gani ang mga bata og sabot nga naay face to face nga discussion. How much more kung online lang? Nya pagsukod pud, ma'am, sa proficiency ang nakatunan bali sa mga bata, unsa kay pamaagi ana? Dili balisod ang online? Maglisod mi. Sa una mo kay sa among sa curriculum sa K-12 naaman di high performance, na diha ang written output o periodical exam. So ang performance
puro ra written. Mm-mm. Wala gyud kana aw hinuon og naay urat pero maglisod lagi gihapon. Mm-mm. Labi na kung ang mga bata namo walay internet sa balay. Mm-mm. Mm-mm. Kunya kung naman gani sila'y internet, ato na sila sa mga internetan Cafe. upload sa Mm-mm. ilang mga outputs. Mm-mm. Gyud angayan nga kuan ipugos gyud ang opening sa klase sa karon nga naa pa ang pandemya. Mm-mm. So doon na kay panawagan ma'am in a nutshell ug daghan-daghan yung challenges nga atubangon karon umaabot nga school year. Unsay gusto nimo ipaabot sa atong government sa kadakuan sa DepEd, Ma'am Lim? Sa ang among panawagan, Mm-mm. no mass testing, no school opening. Pero pwede gihapon nga dunay kuan mga online nga mga klase pero it should be voluntary. Mm-mm. Kay kung ato yung ipugos ang school year 2020-2021, daghan gyud kaayong mga bata ani nga ma-left behind. Ako. Kay dili tanan dunay mga internet connection. Mm-mm. Dili tanan dunay mga high-end nga mga gadgets. Mm-mm. Unya sa pagkakaroon sad ang mga ginikanan galisod. Mm-mm. Sa pagpalit o kung kinahanglan gyud silang mopalit og mga gadget, sa pagkakaroon gyud maglisod pa gumikan kay gikan lagi ta nag ECQ ug CCQ. All right, on that note, magpasalamat pigda ko sa kahigayunan nga gihatag ninyo kanamo karong buntaga gikan sa Alliance of Concerned Teachers si Ma'am Antonia Lim. Salamat sa mga naminaw o mutanaw sa GMA. Thank you so much, ma'am. Good morning.